Bukidnon! Igsoon kay magtapok na dito ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo. Imbitado ang tanan bisan pa man og mga dayo. Kaamulan festival, reunion sa mga tribo. 7 tribes ang nagmugna aning among lalawigan. Kalipay pa naghiusa makita sa kaamulan. Talaan dighiga unon Bukidnon ug umayam nun. Matigsalog manubo ug ang tigwahanon. Sila ang nagrepresenta sa atong buhing kultura. Kinaiyahan di ampingan kay maoy langit nung gasa. Baga nga lasang sa mga habog nga kabukiran. Mga awit sa langgam ang musika sa kalasangan. Halapad nga kapatagan nga puno sa pananom. Bisag wala midagat diri na ay suba nga lawom. Bukidnon ikaw nagtaganas among panginahanglan. Pasalamat pahalipay amo akang awitan. Malay-balay baongon kabanglasan. Damulog malitbugdang kagandun Carlos kadingilan. Impasugong kanilangan kibawi o kitaw-taw. Lantapan kisulibuna maramag ug sumilaw. Manulo Fortich talakag pangantukan San Fernando. Mauna among lugar sa 7 ka tribo. Lain-laing patakaran, lain-lain magprinsipyo. Magpuyo nga malinawon mao ang among motibo. Wala kay ikabalaka kay kami mahigalaon. Naakas mayong kamot kung naakas sa Bukidnon. Kung tito sa mga prutas o tanon o lagot mon. Naapoy presko nga gata sa baka kapatutuyon mo. At tutas kakahuyan mangita taog dugos. Kabugnaw ba sa hangin sa uyab lami igakos. Kung gusto pa ka malingaw na ay daghang kasuruyan. Kung gusto ka og adventure amo akang kuyugan.